Sa mga gustong mag-Christmas feel, masinati na gyud ang Kapaskuhan sa Tubigon, Bohol. Ang Pasko sa Tubigon mo'y gihuwat kada tuig sa kadaghanan gumikan sa Christmas feel nga gidalit niini. Gidayo ang ilang plaza kay literal nga namungingi kini sa mga Christmas decors. May mga Christmas lights ug parol nga gibitay sa mga punuan sa kahoy. Gawas niini aduna say giant Belen. Maong lingaw kaayo ang mga residente nga manuroy ug mag-relax sa plaza. Perfect alang sa magbarkada ug family bonding. Dinhi usabi pahigayon ang daghang mga kalihukan sa mga residente sama sa pagduwa-duwa, pagsayaw ug chibugan.